Usa ka 1-month-old nga baby girl ang ingong gipatay sa iyang kaugalingong amahan sa Cagayan de Oro City. Gisulod matud pa kini sa dakong bag hinungdan nga nasuffocate ang bata ug namatay. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Patay na dihang naabtan sa kapulisan ang usa ka 1-month-old nga baby girl samtang gisulod kini sa usa ka bag sa mismong boarding house sa iyang amahan sa barangay Kugman sa Cagayan de Oro City niadtong adlong Domingo. Sumala ni Police Captain Emilita Simon, ang spokesperson sa Cagayan de Oro City Police, nga igo lang gihulman sa iyang papa ang bata gikan sa inahan niini sa Balingasag, Misamis Oriental aron ipaila-ila sa iyang mga ginikanan. Wala na dayon siya nakontak mo tong nabalaka na ang inahan mo tong nangayo na siya og assistant sa atong kapulisan. Dito nakita mao kini ang bata nga nakasulod sa usa ka color blue nga bag og uban ang mga diaper og dito na suta nga patay na kini. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, gisulod matud pa sa suspect ang bata sa bag ug didto na kini na suffocate ug nagkapsan sa iyang kinabuhi. Nahadlok matud pa ang amahan sa bata nga masayran sa iyang mga ginikanan nga nakabuntis ug aduna na kini anak nga paundangon sa iyang pag-eskwela. Gikustudiya gilayon sa kapulisan ang 20 anyos nga amahan. Wala pay pahayag ang inahan sa bata. Tuot man galing ang iyang statement, ingon siya nga nahulog at sunod ningon na pud siya nga iyang nahigdaan. So wala gid siya direct na gistorya sa atong kapulisan apan base pod sa mga kauban niya nga PUPC kaning once naana siya sa kustudiya ni istorya siya nga siya gid ang nakapatay sa bata na wala na daw siya sa iyang hunahuna. Gikuhaan pa og pahayag sa GMA Regional TV1 Mindanao ang suspect. Ginaandam na sab sa kapulisan ang kasong parricide nga ipasaka batok sa suspect. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.